Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Kis nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun. Maradyaw, madayaw, maayo o maadjong hapon mga ka-BG. Welcome, welcome. Dayon kitang tanan din sa itong panaguban sa Sabado edition sa BG Bibugyon. Sa mga kaigsunan na itong Bisaya nga nasa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip na ang mga overseas Filipino workers. Mayong hapon sa tanan. Mga ka-BG, pinakaulahing Sabado na ito ni karon sa buwan sa Pebrero. Duwa na lang adlaw Marso na o ready na ba ang tanan sa atong mga summer getaway, summer swimsuit, summer attire. Mga ka-BG, unsa inyong plano nga bakasyon? O una sa tanan, uban usad ko ninyo aron makahatod kaninyo og inspirasyon, good vibrations, good vibes o serbisyo publiko diri lang sa BG Bibugyon. Ako ang inyong ka-BG, babaerong good boy, BG Ian Huerbana. O karong Sabado ang bag-ong edisyon usad sa BG Bibugyon. O paminaw usad kita, simultaneous na karon simulcast broadcast sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, o DXMB 648 RMN Malaybalay. O makita usag kita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page, o sa mga gustong mulambigit sa itong programa, like, share, o inyong comment dayon mga ka-BG. I-text ang inyong pangalan, address sa 0908-8501-364 para sa Smart, o sa Globe usad 0917-848-6469. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, usa sa labihang na daot ang munisipalidad sa Socorro sa lalawigan sa Surigao del Norte tungod di Bagyong Odette. Sa hangyo pod sa mga katawan sa Socorro, ang BG Party List 108 gituyuan ang isla giadtuan og tuyo aron tubagon ang ilang mga gikinahanglan. Busa ubanan nato ang atong BG team, ang atong on location nga grupo nato sa BG para sa atong Operation Tabang. Tungod sa hangyo sa mga residente sa lungsod sa Socorro, Surigao del Norte, aron sila matabangan sa pagbangon gikan sa kalisod dala sa Bagyong Odette na nilabay silang lungsod niadtong Disyembre tuig 2021. Gidungog sa BG Party List 108 ang ilang gihangyo. Bit-bit ang mga relief goods. Personal na gituyuan sa BG Party List 108 ang lungsod sa Socorro. Una maabot sa lungsod, ang BG Party List 108 milayag pagikan sa munisipalidad sa Dapa, Siargao Island aron mahatod sa atong mga kababayan ang tabang na ilang gihulatan. Sa pag-abot sa BG Party List 108, kita ang bayanihan sa lungsod sa Socorro, diin nasaksihan ni ka-BG Kerr ang paghikay sa mga kababayanan alang sa gihimong feeding program. Karon ato sa bisitahon ang isa sa pinaka-busy ang kusina dinhi sa isla ng Bocas Grande. Tara. Dinhi, gikumusta ni Kerr ang mga kababayan ang nagpuliki sa ilang giluto target sa maong feeding program na kini magpakaon sa mga barangay matag adlaw. Karon busy ang ato mga kaigsuonan dinhi sa lungsod ng Socorro. Hindi nila gipahigayon ang pag-prepare sa mga pagkaon alang sa ilang feeding program na halos 2 months na ini adlaw-adlaw nagpa-feeding sa kada barangay. Kumusta ang ikaw eh? Pag-prepare na pagkaon. Para mo sa barangay kaman. Bayaw. Samtang,
Mintas giandam sa mga kababayan ang mga pagkaon na ilang yapod-apod. Ang BG Party List 108 nagpahigayon po og relief operations diin mainitong gidawat sa mga residente sa Socorro. So, madyo na hapon sa tanan. Pasensya na kamo kung na-delay kami kay karon, dawlo na namo kuan, unta mga tabang-tabang gyapon ini sa Ijo. Gamay na tabang gikan sa BG Party List. Hapsay ang pagtunulog ayuda sa atong mga ka-BG sa Socorro. Diin hatod sa BG Party List 108 ang 500 relief packs nga adunay sulod na bugas, delata, kape ug uban pang makahatag na pulog tabang sa pangadlaw-adlaw na panginanglanon sa atong mga ka-BG. Ang BG Party List nga naghatag namo og hinabang, magpasalamat ko sa ilang hinabang nga gihatag kanamo. Salamat ko nga naay nadawat ang mga hinabang gikan sa BG Party List. Ako sa Kapanday, magpasalamat ako sa BG Party List kay nakadawat ko og paki ang bugas o mga kape. Ako andam mo suportar sa BG Party List uban sa ako mga amigo o mga amiga, mga igsoon o akong mga pamilya. Musuportar may sa BG Party List. Salamat kayo BG Party List. Gamay mang tabang kumpara sa ilang giatubang karon. Apan pamaagi na usab kini nakita sa Bisaya gyud BG Party List 108 nakatabang og jutay sa kalisod nila nga gipas-an. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa mga voluntaryong mihatag og tabang no sa atong mga kaigsuonan sa munisipalidad sa Socorro o sa inyong pagsalig sa BG Party List 108. O usa sa atong mga sa atong mga kaigsuonan nga nabiktima sa bagyong Odette, hinay-hinay lang gyapon ta, hinay-hinay tang mobarog o sa panahon alang sa pagkahiusa sa pagbangon ang magtinabangay. Kita-kita ra gyud mga ka-BG. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, sa atong pagbalik padayon ang atong serbisyo publiko nga inyong masaksihan dili lang sa BG Bibugyod. Tutok lang mga ka-BG, ayaw mo gawa, mubalik kami. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala dire sa atong BG Bibugyod. O kini ang inyong ka-BG, BG Babaero Good Boy, BG Ian Werbana. Mayong hapon sa mga taxi drivers, sikat drivers, tricycle drivers, mga driver sweet lover. Ako ragay loverless lover ani, kaya di mo ko driver. Padayon usan ang pagkapon-apon sa atong BG Party List 108 sa personal accident insurance ngadto sa atong mga kaigsuonan. O this time sa Socorro, Surigao del Norte. Kinsa-kinsa atong mga benepisaryo ato kining lantawon. Dungan sa paghatod og relief goods sa mga ka-BG nato sa Socorro, Bocas Grande Island sa probinsya sa Surigao del Norte, ang BG Party List 108 nagapod-apod usab og personal accident death insurance. Sa mga lumulupyo sa Socorro, ana sa 300 ang natagan sa ilang insurance ID, diin prioridad na matagan og insurance package ang mga mangingisda, karpintero o uban pang trabahante aron sila protektado kung gani man sila mopanaw tungod sa aksidente, mabalda tungod sa aksidente o mamatay tungod sa COVID-19 o uban pang natural cause of death. Kini mo siguro nga sila o ang ilang pamilya adunay madawat na cash assistance. Ang insurance ID nang giapod-apod sa BG Party List 108 libre ug walay bayad. Tubag lamang kini sa hangyo sa atong mga kababayan na sila matabangan sa pamaagi na protektado ang kaugmaon nila ug sa ilang mabilin na pamilya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Edukasyon, pagkaon ug panglawas kana ang pirming bitbit sa BG Party List 108. Pinaagi sa personal accident insurance, secured ka. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Mga ka-BG, unya sa itong pagbalik, susiyo na to kung unsa ang naglangkob o coverage sa BG Party List 108 Personal Accident and Death Insurance. Unsa ba kining madawat na to? Unsay madawatan? Gikan sa atong service partner, ang Cocogen Insurance Company. Tutok lang mga ka-BG. We will be right back. Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list bag-ong generation. Ang among party list Bisaya gyud. BG Party List Bisaya gyud 108 sa balota. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Welcome back mga igala diri sa BG Bibugyon. Maayong hapon sa itong mga frontliners, mga tindera, nanay, tatay, ate, kuya. Lahos na tantanan sa kusina sa BG Bibugyon. Murag pista, lahos kusina. Kini ang inyong ka-BG babaero good boy, BG Ian Werbana. Ganina, gyatod kaninyo usad ang nahatagan sa BG Party List 108 sa Personal Accident and Death Insurance. Karon atong susiyon kung unsa ang coverage niini. Unsa pila ang atong madawat kung gani man kung kinahanglanon, no? Ato kining tan-awon. Sa kapaspas sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, sigurado pa ba nga andam kita sa unsay mahitabo? Nangapi ka lang, unya kalit ka nga giatake sa kasing-kasing. Unsaon na? Nagmotor ka lang pasulod sa trabaho o sa dihang na aksidente ka. Unsaon na? Sa panahon karon ilabi na sa peligrong dala sa pandemya kung maigo kag sakit. Unsaon? Daghan ang nagsalig kanato. Atong pamilya, paryente, mga minahan sa kinabuhi, busa sa mga panahon sa aksidente, kinahanglan na usab adunay plano. Alang sa mga butang nga daw imposible sa pagpangandam. Ania ang Cocogen Insurance sa BG Party List 108. BG Party List 108. Kapin sa 50 katuig sugod ka panghatag og pasalig ni ana ang Cocogen sa pipila ka henerasyon sa mga Pilipino. Ug karon sa tabang sa BG Party List 108, dili lang gipasayon ang pagkuha sa insurance, gilibre pa alang sa tanan. Pag ikaw insured sa Cocogen, mamahimo kang makakuha og hangtod 20,000 pesos atol sa aksidenteng pagpanaw o pagkabaldado, 10,000 pesos kung naaksidente samtang nagmotor, ug dugang nga 2,000 pesos nga hinabang alang sa wala damhang pagkamatay tungod sa katalagman o sa COVID-19. Wala ka na usab kinahanglang ipasa aron mahimong insured. 5 lang ka minuto, protektado ka na sa tibuok tuig. Wala ka pa'y angay bayaran. Tanan kini nahimong posible tungod sa aksyon sa BG Party List 108. BG Party List 108. Sa sinugdanan pa lang sa pandemya, madasigon nang gapanabang ang BG Party List 108 aron sa pagtubag sa mga panginahanglan sa pagkaon, edukasyon ug panginabuhian sa atong mga katawhan. Medical assistance, school supplies, livelihood programs, hinabang alang sa mga naapektuhan sa Typhoon Odette ug uban pa. Basta gikinahanglan ang solusyon, aksyon tubag kanunay ang BG Party List 108. Karong lisod gihapon ang Pilipino sa pagbangon tungod sa pandemya, ang insurance program sa BG Party List 108 ang makatabang kanimo aron tabangan ang imong kaugalingon. Ug kung kinahanglan nimong i-claim ang benepisyo sa imong insurance, ania usab ang BG Cares aron matabangan kang mapadali ang proseso ug tubagon tanan imong pangutana mahitungod sa imong insurance. Mag-text o tawag lang sa numerong 0956 016 1614 ug adunay andam nga motubag kanimo. Dili nimo kinahanglan mo linya og taas o mo absent sa trabaho aron makuha ang imong mga benepisyo. Andam kanunay ang Pilipino sa mga hagit sa kinabuhi, alang sa mga wala damha. Makasalig kamo sa BG Party List 108. BG Party List 108. BG Party List 108.
Mga angay mahibalaan bahin sa Cocogen Insurance. Cocogen Insurance. Una sa tanan, ang insurance program abli alang sa mga individual nga nag-edad 18 hangtod 65 anyos. Ang nakapangalan lang sa maong insurance card ang mamahimong makakuha sa benefits. Buoti pasabot nga dili mahimong ipasa sa ubang tao ang benepisyong pwedeng makuha sa insurance. Aktibo o mahimong gamiton ang inyong insurance benefits sulod sa usa ka tuig human makuha ang inyong insurance card. Ang mga benepisyong pwedeng makuha ilalom lang sa aksidenteng pagkabiya tungod sa pagmotor, sakit, katalagman o COVID-19 o aksidente o permanenteng pagkabaldado, pagkabakol o pagkaputol sa pipila ka bahin sa kalawasan. Walay apil sa insurance program ang mga bayad sa ospital o ang nawad-an og kita gikan sa kawalay katakos makasulod sa trabaho tungod kay na aksidente. Dili giisip nga aksidente ang mga kamatayon nga gipahinabo sa pagkahubog o pagka-addict sa droga, sa sakit nga pre-existing, napanunod o komplikasyon gikan sa AIDS o pagmabdo o sa bisan unsang mapamatud-ang premeditated o gipamalandong sama sa pagpatay, paghikog, terorismo o gyera. Aron masugdan ang request sa pag-claim sa benepisyo sa insurance, iandam lang ang gikinahanglan nga mga dokumento sama sa birth certificate ug pamatuod sa panghitabo sa aksidente, sama sa death certificate o medical evaluation. Mag-text o tawagi ang BG Cares hotlines 0956-016-1614. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Subliyon na ito mga ka-BG, edukasyon, pagkaon, kapuyan ug panglawas, kana ang pirming bitbit sa BG Party List 108. Pinaagi sa personal accident insurance, secured ka! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, sa atong pagbalik, atong libuton ng munisipalidad sa Socorro, kauban ng atong ka-BG, si Ker Alipayo Chu. Tutok lang mga ka-BG, bubalik kami. Ang akong party list, tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list, andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, welcome back sa BG Bibogyod. Wala pa natapos ang atong paglilibot sa munisipalidad sa Socorro, sa Surigao del Norte. This time, isuroy na punta ni ka-BG Ker Alipayo Chu sa usa sa mga pinakalimpyo kinalimpyuhan nga liguanan, ang Bukas Grande sa lungsod sa Socorro. BG Ker, enter the air! Good morning mga ka-BG. Welcome to Municipality of Socorro, Bukas Grande Island. Ang munisipalidad sa Socorro o mas ilado sa tawag na Bukas Grande Island, usa ka sikat na tourist destination sa lalawigan sa Surigao del Norte. Diin makita ang tanyag na Sohoton Cove na naglangkob og daghang gagmay nga isla, white sand beaches, lagoon, manindot na rock formation ug natural limestones. Gitawag kini og Bukas Grande sa pinulungang Espanyol na nagpasabot na dakong agianan. Bisan pa man hinay-hinay nang giablian og balik ang turismo sa tibuok nasod, istrikto gyapong gipatuman ang mga quarantine restrictions diri sa Socorro. Busa, sa pagkakaron, ubaniko aning virtual budget-friendly na laag nga kasamtangang abli lamang sa tanan residente sa Socorro. Ani ata karon dinhi sa public swimming pool sa munisipyo ng Socorro sa isla ng Bukas Grande Island. Kung inyong makita, mauni ang isa sa pinakanindot nga talan-awon dinhi sa maong lungsod. Kung diin mapabata man o mapatigulang, apli kini para sa tanan. Abli ni nga public swimming pool sa mga lokal sa Socorro na pwede kaayong kaliguan sa tibuok pamilya. Ug magbarkada, ug dili lang na mao. Mga ka-BG, aduna po'y lugar dinhi diin pwedeng makapaglaba ang residente tungod perti, kabugnaw ug limpyo ang ilang tubig. Isa po sa pinaka mga importante nga lugar dinhi sa Socorro, kining ang lugar dinhi sa dukol sa private swimming pool. Kung diin libre makakarito ang ato mga kaigsuunan dinhi sa Socorro aron maglaba. Ang nakanindot pa niini fresh water kini nga gikan sa kabukiran.
Atong nakahinabi ang usa ka residente sa Socorro na super enjoy kaayo sa iyang pagligo ug paglaba sa public swimming pool. Nay, kapila ka maglaba diri ases ka semana? Kaduha. Dili pod ni nay mano, dili mo hubas no. Dili. Unsa imo feeling Rhea pag maligo ka diri? Malipay, wala ang stress. Tungod kay libre man, dili problema sa mga residente ang supply sa tubig, dili lamang paglaba, kundi salbar pod ang ilang pagligo o paghinlo sa ilang balay. Bisaya Gyud! Usa lang na sa Gana or nindot adtuan bisitahon ang Bukas Grande sa Socorro, Siargao. Busa ilakip na sa inyong mga bucket list sa pagbakasyon sa summer, mga ka-BG. Bisaya Gyud! Mga ka-BG, padayon gyapon atong pasiyaw mga funny video sa internet karong semana. Pagbutyag usad sa mga pasiyaw mga jokes of the week. Ani ana ang short shot ni kani sure kayo nga mohatag natong kalingawan o good vibrations. Ni ana ang atong pinakaunang video para sa BG Buanga Gyud. Let's enter the air. Buanga Gyud! Pizza na. Mamugay, ma'am. Kamu ba? Kung sunod mo galing mo sa office, before mo mag-ayo, bakit sa siguro? Ay, naman istorya. Wala ko bantay, ma'am. Tingnan mo. Kasama na kasi ko yun mo. Magpasa daw project? Oo. Asa ka project? Katong ka-idolize pa, ma'am. Kina-idolize? Itong hero ninyo? Oo. Wala, uy. Hala. Siguro ito lang. Tingnan yung jing ko na, ma'am. Hala, sorry kayo, ma'am. Sorry na, sad. Be, tanong ako. Kuya. Isa man eh. Kuya na po, ma'am. Kuya na po. Oo. Ano ba? Minyo na ni. Wala pa, ma'am. Wapo kay kuya. May tao pa, oo. Naguro sa kuya. Wala sa doon. Grabe ka, teacher. Si trabaho ni kuya po. Atagyan nag-SM mo, ma'am? Ano ba? Sa nagtrabaho mo din kina-idolize. Na-prioritize mo niya, pamilya. Sige mo kuya, no? So, ako na contact number din eh. Guys. Lagi na butang. Hala, sorry ka. Hala, wala na. Communication ba? Nana? Sige mo, ako na yung butang niya. Sige. Teacher, mo score pa si Ma'am Teacher. Nanawa, pasumangil sa kusuko pa sa akin na late naman nagpasang estudyante. Pero, asa kay Balo, ang hero day sa estudyante is yung kuyang perting kagwapo. Gwapo pogi kayo. Nangaya din siya, number eh. Ito, number ma'am. Teacher ha? Grabe kay ka-teacher. Muna itong mga frontliner po nga mga teacher na to. Okay, na-announced. Ready na itong video number 2 para sa BG Buanga Gyud. Enter the air. Halanda! Ipadalan ko sa akong afa mo kwarta! Ala! I'm so proud of you, Day! Bilapod! Ambot ko kabalo kay... Ano sa mani? Uy, $1 mani! $20. Ano, Day? Tawagi. Sige, atong tawagan. Sige, birahi. Hi! Birahi, gara-gara. Yeah, hi! Can I ask? What is that? How much the USA traveling to Philippines? What? Hala, Day, giwat-wat ko, di ba? Kasabot, Day. Ikaw sabi, istorya sa nang kikisop, ali. Sige, Bi. Hi, Daddy. How much you pass the USA going to Philippines? Nagpupuliki ko sa iyang in English, mga ka-BG. How much is the going to the Philippines? Pila na pliti di ay. So, mot lang. Murag, ma-afford ba ka to sa kano niya nga iyang ka-chat, ka-video chat. $20 na ganda is 1,000 pesos karon. Muna ang rate sa atong dollar rate. Muna to atong lagod sa atong BG Buanga Gyud. O dirira sa natapos. Dirira ko to. Pag yun yung programa kanunay andam, mutabang mga ka-BG. Magkita-kita rin punta sa susunod Sabado, no? Next Saturday na punta para sa BG Buanga Gyud. Madunggan niya po kita live simultaneous broadcast with DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, o DXMB 648 RMN Malay-Balay. Makita po kita sa social media platform sa RMN Facebook o Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud
bisayagud.ph o ang Bisayagud Surigao del Norte Instagram Bisayagud. Subscribe, share, and comment sa atong YouTube channel ang Bisayagud. Pwede sa tamo kontak sa atong Bisayagud. Atong hotline number 0908-850-1364 sa Smart, 0917-848-6469 para sa Globe. Wala tayong panahon. Ako, Inilig Sound, babaerong good boy, BG Ian Verbana. Mag-flying kiss sa lago kay layo ang kamera. Amping perme. Mag-ampo. Magkita-kita rin kaputan. Dini lang sa BG. Dini lang sa BG. Bibog yun. Bye girls, bye gays, bye guys, BG. Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o glusiyagit mga kabiji. Ania na ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Kiss nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. Ang akong party list, tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list, andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud.